Mitakdo ang resulta sa DNA test nga gikuha sa saput sa sospek nga kanhi hinigugma ni Christine Silawan ngadto sa dugo ni Christine. Matod sa NBI, magsilbi kining lig-on nga ebidensya sa kaso sa pagpatay sa dalaga. Ania ang dugang detalye sa report ni Romaine Rivera. Nadawat na sa National Bureau of Investigation kon NBI ang resulta sa DNA test nga gikuha sa sapot sa 17 anyos nga child in conflict with the law kinsa gitumbok nga nalambigit sa pagpatay kang Christine Silawan. Matud ni NBI Central Visayas Director nga si Tomas Enrile nga mitakdo ang resulta ngadto sa dugo ni Silawan. Dugang ni Enrile nga dako kining ikatabang sa pagpalig-on sa kaso tungod kay magpamatuod lang nga adunay kalambigitan gyud ang kanhi hinigugma sa biktima. Pipila sa ebidensya nga nakuha sa NBI mao ang sinina og kalo nga iya sa menor de edad nga lalaki nga giingong adunay dugo ni Silawan. Kagahapon miduso sa iyang counter affidavit ang 17 anyos ngadto sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office diin iyang gisaysay nga gipugos o gitamas-tamasan siya sa mga sakop sa NBI aron moangkon sa krimen. Nagdumili pagtubag ang NBI sa maong pasangil sanglit adunay gag order kon mando sa korte sa Lapu-Lapu City nga dili kini hisgutan sa publiko. Masaligon hinuon ang NBI nga lig-on nga ebidensya ang maong resulta sa DNA. Ubanan pa sa finding sa re-autopsy nga gihimo sa forensic expert sa Public Attorney's Office. Gibutyag ni Dr. Erwin Erfe nga gilugo si Silawan sa wala papatya. Nasuta sab sa re-autopsy nga gigapos ang dalaga ug gibubuan og sulfuric acid ang nawong niini human gipanitan. Samtang alang kang Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza nga dili makalubog sa kaso ni Silawan ang managlahing resulta sa autopsy sa mga otoridad ug sa PAO. Nisaad-sad si Lapu-Lapu City Police Office Chief Limuel Obon nga maresolbar ang maong kaso sa dili pa ang ika-60 ka adlaw. Magpabilin gihapon sa home care center ang 17 anyos nga child in conflict with the law, bisan pa man nagsaulog na kini sa ika-18 nga adlaw na tawhan karong adlaw. Romaine Rivera, Newsbits.